si Teacher Dare. Hello mga bata! Magtuon ta karon sa litrang J. Yang tingog J. Litrang J. Yang tingog J. Mao kini ang mga ngalan nga nagsugod sa litrang J. Jacket. Jellyfish. Jam. Jet. Juice. Mga buluhaton, ilha ang ngalan sa mga hulagway. Unsa ang sinugdanang tingog niini? Markahi og check ang mga hulagway nga nagsugod sa tingog nga J. Sunod, ilha ang ngalan sa mga hulagway ug ikahon ang naay tingog nga J. Sunod, kolore og blue ang hulagway nga naay tingog nga J. Magbasa na ta. J. A. J. O. J. E. Atong basahon ang mga mosunod. Mga silaba. Jo. G. Ja. J. Mga pulong. Jojo. Julina. Gigi. Gestoni. Jomar. Pulungan or phrase.
hambal ni Julina. Naa kang Jeremy. Hugpulong or sentence. Kami ni Jester mag-uban sa Japan. Karon mga bata, aduna kitay story. Ang uluhan sa atong story, nagdula si Jamaya og Jackson. Sa kaadlaw ni matawag sayo si Jamaya. Ikuha niya diretso ang iyang dulaan nga Jackstones. Bisan pa wala pa siya kaon. Gitawag siya sa iyang igsuon nga si Jomar aron mukaon na. Apan wala siya namati kay Jomar. Nilabay ang duha ka oras, gisakitan si Jamaya og tiyan. Mga pangutana, kinsa ang ni mataog sayo? Unsa man ang gikuha ni Jamaya? Nikaon ba si Jamaya pagtawag sa iyang igsuon? Unsa ang nahitabo paglabay sa duha ka oras? Maayo ba nga dili ta mukaon sa buntag? Ngano man? Karon mga bata, isumpay ang mga linya para makasulat og litrang J. Ipadayon ang pagsulat sa litrang J sa linya.